Nagpadayon sa pag-uswag ang operasyon sa Community Fish Landing Center sa Barangay Ladol o sa Katimaan nga buhi og madanihon pa gyapon ang kadagatan sa Sarangani Bay nga isip nga lifeline sa daghang pamilya nga nagaasa sa pangisda isip panginabuhian. Gipanguluhan sa lokal nga pagamhanan sa Alabel ubos sa administrasyon ni Mayor Lalibit Salarda ang CFLC naka-record og 42 ka mga mananagat nga nakapaabot sa 151.9 kilos nga mga preskong isda nga nagkatidad og 28,432 pesos nga halin sulod lamang sa usa ka adlaw. Samtang sulod lang sa 8 ka semana sukad sa pagsugod sa operasyon, nakahimo na kini og kabuuang 453,694 pesos nga halin nga kadaghanan niini gibaligya sa mga tendera sa Alabel Public Market og sa mga suki nga seafood stalls sa maong probinsya. Og mao kanang report gikan sa patrol kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!